Dahil kaayo nga nagtudlo si Jesus bahin sa sanctity and permanence of marriage. Bahin sa kasagrado o pagkamalungtaron sa kaminyoon. Ug mao ka nang mingon siya, kinahanglan nga dili bulagon sa tao ang giusa sa Dios. Nya pagkahuman niini sa second part or towards the end sa gospel, iyang gipakita ang iyahang gugma o concern sa mga bata. Iyang gakos ang mga bata o gipanalanginan sila. Dinhi, gahisgot siya kasagrado o sa pagka permanent sa marriage, dayon gisundan dayon niya bahin sa paghisgot, bahin sa iyang gugma o concern sa mga bata. Dinhi gusto niyang ipakita nga ang mga bata mao'y maapektuhan o husto. Ang mga bata mao'y mag-antos pag-ayo kung ang mga ginikanan magbulag tungod sa kagahi sa ilang mga ulo. Ginikanan, maluoy tawon mo sa inyong mga anak. Sila ang mag-antos kung kamo nga ilang mga ginikanan mahimong irresponsable o ang inyong kaugalingon lamang ang inyong gihuna-huna. Magkasubo kung ang mga ginikanan ang mahimo hinuong problema sa mga anak. Kaya ang normal, ang mga anak may mahimong problema sa mga ginikanan. Pandi dinhi, mingon ko makasubo. Tungod kay ang mga ginikanan hinuon ang nahimong problema sa ilang mga anak. Doon ay mga anak nga wala lang yun mahatagi og chance nga maka-enjoy sa ilang pagkabata. O wala makapuyo og normal nga kinabuhi tungod sa ilang bugat nga palas-anon, ang ilang mga problemado nga mga ginikanan. Grabe. Mga bana, mga asawa, siguro makatabang sa inyong relasyon kung pamalandungan ninyo ang chopsticks and how it operates. Ang chopsticks, maunay ang duha ka stick nga gamiton sa mga insect o niadtong naninguha nga mahimong insect. Kaya na may mga Pinoy nga hilig na gamit og chopsticks. Muna ang gigamit sa mga insect pagkuhit sa pagkaon o paghungit. Equivalent sa ito ang kutsara o tinidor. Duha ka stick ang chopsticks. Kung usa lang, wala na hinungdan. Igo na lamang ng igkuluhit kung katulan ang inyong likod o asa nga bahin sa lawas nga di maabot sa kamot na. So kinahanglan duha gyud na walay bili kun usa lang ang chopstick. Mag-uban gyud na sila. Equal gyud na sila. Pareho nga importante. Nya, kinahanglan mag-cooperate ang kada stick, mag-cooperate ang usag-usa aron makatuman sa ilahang purpose, sa ilahang mission.
Otherwise, kung usa lang ka stick ang gamiton, sa man mo paghungit. So kinahanglan ang cooperation, kinahanglan coordination sa duha. Kung mulihok ang usa, steady ang usa. Hindi ko mo gamit sa chopsticks na kung mulihok ni steady ang usa. Sa ato pa kung masuko ng inyong asawa, hilom mong bana. O ang bana mo'y masuko, hilom ang usa, ang asawa. Dili palabihan og hugot ang pagkupot, dili pod palabihan og luag ang pagkupot. Sa ato pa, husto ra gyud ang pagkupot. Sa ato pa, sa inyong pagtratar sa usag-usa, husto ra. Husto ra gyud ang pagtratar sa usag-usa. Ug mo ka na nga, stick ra gyud mo sa tagsa-tagsa, pag-uban gyud mo, magkuyog ra gyud mo, magsabot ra gyud mo, aron matuman ang katuyuan sa chopsticks. Pagtukod sa Ginoo, paghiusa sa Ginoo kaninyo, doon ay misyon ang Ginoo para ninyo. Ug kinahanglan nga mag-uban gyud mo, magkuyog gyud mo, dili magbulag, otherwise dili ninyo matuman ang misyon nga gihatag kaninyo sa Ginoo. Mga ginikanan, samtang ang uban ninyo busy nga nanginabuhi ug sa uban nga mga concerns, ayaw gyud ninyo hikalimti ang inyong mga kabataan. Nanginahanglan sila sa inyong panahon. Nanginahanglan sila sa inyong pagtagad. Nanginahanglan sila ninyo sa inyong pagdasig. Ayaw sila ibali wala. Tagai sila og importansya. Sa kay estudyante, ang miduol nako naghilak. Miduol kuno siya sa iyang mama, kay magigsulti lang, magpaambit sa iyang problema. Bugat nga problema, gingnan ra kuno siya, gainarte na pod ka. Naibuli ka kung sa'y gisulti niya nako, niya akong gika, nahadlo ko. Maguna-una na gani kuno siya maghikog. Kaya para niya wala siya'y pili. Wala siya tagayog pagtagad. Lain estudyante, maugi hapon, gusto siya makigsulting mama niya. Pan iwaklira siya kay busy sa cellphone. Karaghan kayo nga mga katagbo namo nga sa mo ang pakigistorya sa mga estudyante. Sa panahon sa mangumpisal ang mga estudyante sa eskwelahan. Mao di ang among madungog. Nya ako ginang ipaabot sa mga ginikanan, ayaw ibali wala. Tagayog pagtagad ang inyong mga anak. Tagayog importansya sa ako ng giingon. Pabatiaga nga sila gihigugma. Paghimo ka mo mga gagmayng butang ngadto sa inyong mga gagmayng mga anak. Kaila na nga mahinomduman. Mahinomduman nila ang inyong isulti, mahinomduman nila ang inyong gibuhat. Sa ka-estudyante, nakiglalis sa iyang inahan, nag-away, kining anak ug inahan,
sa gisulti sa anak, di ba ma, giingnan ko nimo kani adto, maayo pa'y gituok tikaw sa bata ka pa. Mahinumduman sa mga bata ang inyong gibuhat, mahinumduman sa mga bata ang inyong isulti. Ayaw ibaliwala ang mga bata, kay naan na sila'y ilang panghuna-huna. Naan na sila'y mga pagbati, basin magmahay mo, basin ulahin na ang tanan. Gisgot man ko og mga gagmayng butang mahinumduman sa mga anak, sa ilang mga ginikanan. Sa gagmay paming bata, naanda ni mama, kana bang storytelling? Muna'y mingawan ako sa ato ang panahon. Wala na storytelling sa pamilya, kay cellphone na ang tanan. Busy na sa cellphone ang tanan. Wala na'y istoryahanay sa kananan, kay busy sa cellphone ang tanan. Human may manihapon, pagkapobre na mo, diha may storytelling. Human panihapon na mo, paspas may hugas sa kinanan. Na magtabangay may hugas kay storytelling na pod ni. Kay moingon si mama, pagdali mo og hugas kay, sige, mag-istoryahan na nata. Usahay ang mga story ni mama kada gabi Kunya, ang mga story ni mama, magbalik-balik na gani. Wala to'y kaso na mo. Bisan madungga na mo, hasta kapila na. Naami mga kanta, tudloan mi ni mama og mga kanta nga hangtod karon amo nga mahinumduman og ma-memorize gani. Mga kanta nga puno og meaning. Mga kanta nga maka-lig-on actually sa pamilya. Gusto mo maminaw? Usa ka kanta nga gitudlo ni mama namo, usa kami kapanimalay. I don't know kung basta kay mo man ang gitudlo ning mama, basig ang uban na hibalon niini. Usa kami kapanimalay, malipayon kami sa balay, kaming mga anak nagminahalay, aron matawhay. Si tatay ang punuan di ay, si mama ang dahon ug sanga, kaming mga anak ang bunga sa paghigugma. Kana lang, di ba? Lain nga kanta, gugma ni mama. Ang gugma ni mama, dili ug dili tupngan, sa tanang bahandi niining kalibutan, ang tao mahanaw, ang tanan may katapusan, ang gugma ni mama hangtod sa kahangturan. Ang mga inahan angay nga pasidunggan sa ilang kabataan, sa ilang pag-alima, sa ilang kabataan. Apan kung magsakit ang ilang mga bata, ang bililhong mama magpaagay sa luha. Atong Martes or Lunes, Bisperas sa lubong sa akong manghod nga namatay,
ang mihatag og response during the tribute nga gihatag sa akong manghod, ang mihatag og response ang among elder brother, si Manoy Rolly. Siyang ni sulti in behalf sa pamilya. Niya kalit lang niyang gitawag mi, kaming pulo, nga mga igsuon niya, 11, we're 11 in the family. Kalit lang ming gitawag niya, kay gusto niya nga manganta mi. Niya wala may practice, wala may tanan. Diretso rami dito tindog, og nanganta mi ini. Natingala ko, wala tayo practice. Wala po, dugay na po niya gitudlo ni Mama. Kaming gadungan may kanta, mahinumdum may nahimurag yun namo. Muna yung mahinumduman namo ni Mama. Niya, daghang mga ginagmay nga mga gibuhat o gisulti si Mama namo nga hangtod karon among mahinumduman, mga buhat nga makapadasig sa amoa, magtudlo namo unsaon pagkinabuhi diha sa pamilya, unsaon namo pagkinabuhi diha sa kalibutan. Sorry sa dili nindot nga tingog, apan ang importante ang mensahe. Amen.